Kauban sa tanan mo ang mga kaigsoonan usab, yahata Ginoo ang proteksyon, panalangin among gikinahanglan. Ang mga pulong among madunggan Ginoo, mahimo kining panalangin sa matag usa, among mabatnan ang dugang pangakaalam gikan kanimo, o ang mga pulong magahatod kini kanamo nganhas padulong sa imong tiilan. Among paglao mamahan, samtang kami nagakinabuhig na paabot sa imong pagbalik, amo gayod nga mahimo ang imong balaang kabuboton sa pagpahibalo sa uban sa imong grasya kaluoy ning tanyag sa kaluwasan alang sa tanan. Ikaw na lang among pagtuo diha kanimo sa tanang panahon. O pasaliloon mo kami, daghan kay namo mga kapakyasan. Tungod lamang sa ngalan Ginoong Hesukristo among manluwas. Amen. Mayong gabi mga kaigsoonan. Mayong gabi. Kinsang nalipay nga naka-attend na po sa tong seminar karong gabi una, taas kamot. Okay. So kato nagtaso kamot, na-expect mo nga since malipayon ta, atong likayan ang pag-sturya-sturya sa tumakilid, no? Aron masabtan nato ang atong lecture karong gabi una, no? Once again, welcome sa atong ikapilang nga gabi una karong gabi. Ikalima? Oh, ikalima nga gabi sa atong Vibrant Life Seminar. So welcome kamo sa atong programa. Hinaut unta atong likayan, no? Once again, atong hinaut nga atong likayan ang pagsture-sture sa kilid, no? Sa tubangan. Aron di pod madisturbo ang atong mga isig ka participants sa atong Vibrant Life Seminar, no? So, akong pagbabasahon ang sequence sa itong program karong gabi na makaigsunan, ang atong chorister, si Ate Beth Gonzales, ang atong pianist, si Ma'am Charity Aliarse, ang naghatag sa atong opening prayer, walilain kundili si Brother Arthur Rulian, no? After sa iyang prayer, gisunod ang atong welcome remarks by yours truly, si Brother Marvin Samson. No? After my part, will be a lecture, no? By Ma'am Charity Aliarse. No? And then, musunod ang quiz. No? Kinsa bang ready nga mo attend sa tong quiz karong gabi una? Abtik, kanang kisay gusto ma-appeal sa tong quiz? O hopefully, kato nagtasok kamot, mo join sa nung quiz, no? O kung interesado mo apilo quiz, dapat mamina mo sa atong mga kadagabiing lecture para natin masulat nga tama sa atong exam sheet, no? After sa atong quiz, isudo na to ang special song sa AY department, no? And then musunod ang atong speaker karong gabi una, si Pastor Arnolfo Aliarse. Then musunod atong closing song o ang closing prayer ni Brother Dennis Ambato. So hinot nung tamang kaigsunan mga kabataan, atong i-maintain ang atong kahilom samtang kita magapaminaw sa mga nindot nga lecture, nindot nga mensahe karong gabi una. So kinsa ang mag-promise nga maghilom karong gabi una samtang kita maminaw, no? So I hope, no, nga ato jud paminawan ang atong lecture kabayong karong gabi na. Once again, welcome sa atong programa o maayong gabi ka na atong tanan. May gabi na usab, mga kahigalaan. Malipayon ba kamo ni ining kagabion? Malipayon, good. Kay unsa man ang magic medicine?
ang kalipay. Kung magsigig ka guol, masakit. Basta ma-stress, ang stress is number one nga magkahimo sa cancer. Ma-develop ang cancer cell kung magsigiog ka stress. Isa ha, ato sang hulaton nga makuan din ha, kay aron inyong makit-an og atong masabtan og maayong ato ang pag-aisgutan karon. Connected naman ko to the projector, pero dili mo kuan. Dili makita. Okay. Health message. Di anata sa tuang mensahe sa maayong panglawas. Kay ang title sa tuang seminar, unsa gani? Vibrant Life Seminar. Lagsik ang atuang kinabuhi, ang atuang unsa na panglawas. Mga kaigalaan, agoy, nalubat. Oh. Nganong kailangan man ato ampingan ang atuang lawas? Kinsay makatubag? Nganong kailangan nato ampingan atong lawas? Nay mo tubag dire? Kay na ako ihatag unya dayon. Ha? Ay tuod di ay kung naagani karon ka nang pinaka quiet na ako ihatag unya. Dili bugas. Something naamoy gusto nga inyong mapalit. Okay. Nganong kailangan nato ampingan ang atong lawas? Kay kini templo sa Dios. Unsa atong lawas? Templo sa Dios. Munang kailangan nato nga ampingan. Di ba sa ato ang gospel message na atay gisgutan nga 10 commandments. Sa tuwa pong maing panglawas, naputay ginatawag nga balaod sa maayong panglawas. Nga kung atua gani ni siyang mabreak nga mga balaod, magkaroon ta or magkasakita. Mugabot ang balatian. Murag saba diri nga say. Sige daw, mahilom sa daw takadali. Sayang man, kung magsaba dong no, maminaw sa taha, o kay aron makakutlo ta og mga maayong mga butang. Salamat. Okay. So ang atong lawas magsakita kung naa tay malapas. Kani nga picture tan-awa daw ninyo ni. Unsa man ang nasa picture? Unsa nang nasa picture? Oy, sorry, wala man dai nakit-an ninyo. For a while ha, kay natanggal man dai nato, no? Kay na dead bat man siya. Okay. Medyo matdugay-dugay gamay ato ang health karon kay aron ato ni nga tagan og pagtagad. Okay? Kani nga picture, maklaro ba ninyo? Unsa man na siya? Sakyanan, unsay gitubil? Ha? Tama ba na siya? How about this? Tama ba na siya? Butangan ni mug juice? Nya kani butangan ni mug tubig? Dili. So unsay mahitabo sa ato ang lawas kung inana atong ibutang? Ma? Daot. O, madaot gid siya. Kay nga naman, dili man dapat tubig ang itubil sa sakyanan. O dili po dapat juice ang itubil sa sakyanan. The same thing with our body, which is the temple of God. Dapat butangan nato sa mga butang nga para sa tung lawas kay aron ma-maintain nato ang ato ang lawas nga lagsik o walay sakit. So, leading causes of death. Unsa may kasagaran gyud nga mamatay ang tao? Heart disease, sakit sa kasing-kasing, cancer,
cancer, stroke, lung diseases, diabetes. Mauni ka sa garan nga, namatay siya. Ano namatay siya? Ay, heart attack. Ay, na-cancer siya. Ngano man, kay dili mao ang atong gibutang sa tuang lawas mao nang nadaot. Ang handom sa Ginoo kanato mga seminarians, mga kaigsuunan ug mga kaigalaan. In 3 John verse 2, sige daw basahon na to tanan. Ready, go. Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health. Mao dyan ang handom sa Ginoo sa tua, pero nganong man magkasakit ta? Kay ngano, wala nato tubili ug maayo nga tubil ang atoang lawas. Kay dugang sa mala sa kong giingon, 1 Corinthians 6:19 and 20, wala ba mo masayod ngang inyong lawas unsa daw? Templo sa balang espiritu nga anaa ninyo, whom you have from God and you are not your own. Kinsa man di ay ta? Kinsa may naghimo nato? Ang Ginoo ang ato adong lawas, templo sa Ginoo. Unya nganong magsakit man? Nganong naamay mga matay? Unsay hinungdan? Oh, basaha be, ready, go. It's our own lifestyle that killing us. Muna'y gisulti sa Bible, unsa man day ning lifestyle nato? Sa ato ang nadunggan nga mga lecture gikan ato ang Domingo, hangtod gabi, gi-apply na ba nato sa ato ang mga kaugalingon? Kinsay makapatay? Lifestyle! Ang atong pagkinabuhi mao'y makapatay sa tao, kay dili mao ang atong gibutang sa atong lawas. Now, karon una, unsa may gisulti sa balaang kasulatan, mahitungod sa alkohol. Mga batan-on nga lalaki, nag-inom ba mo og alkohol? Ay, very good, kay wala di ay. Maayo kay wa mo nag-inom ana. Kay nga naman, matod pa sa Proverbs 20 verse 1, wine is a mocker, strong drink is a brawler, and whoever is led astray by it is not wise. Kung kinsa daw ang magainom ni ini, dili wise. Diba na agad imusulti na ito nga, sa man ka uy, di man kakasabot, diba masuko ta. Pero kung gamit na yung alcohol, dili daw ta wise ana. Kaya nga naman, ang alcohol na ani siya'y addictive, it destroys brain cells, and it dramatically affects our ability to reason. Bisan unsa ka maalamon sa usa ka tawo sa dihang mahubog na siya, di na siya kabalo unsa yang himuon. Nabito mi us katong pipila na ka mga tuig na minaapilan nga birthday, tapos ang naa dito mga doctors, mga professionals, ugoy kay na amay nag-inom sa kilid ba? Mga doctors na wa na sila kabalo unsa ilang gipanghimo, wala nagkuha na sila kanang nanay sila gipanghimo nga dili angay unta sa ilaha. Why? Kay nahubog na sila. Bisan kinsa nga makainom ni ini, makaapikto sa tuang panghuna-una. In Proverbs 23:31-33, look not thou upon the wine when it is red, when it giveth his color in the cup, when it moveth itself aright. Tanaw ba, bisan pagtanaw, nga naman, inigtanaw ninyo ana, basig magpanilap mo sa kalami. Pero pag humanin yung inom, unsay may tabo? Ha? Agoy, dili na maalamon. Dili ba ako nag-ingon ani? Asa man ni mabasa? Mabasa ni sa balang kasulatan. Tingali mo ba niyo makaingon po nga, karun raman ko nakabalo ani? Uy, nakabalo na mo daan, pero wak mo kabalo nga mabasa yun sa Bible. Karun mga kaigalaan, mabasa yun na to sa Bible nga, ang pag-inom sa mga bino, dili yun makahatag o maayo nga ipikto sa tuang mga panglawas. Tola ng escape ang uban. Matod pa sa Exodus 15 verse 26. I will put none of the diseases on you which I have brought on the Egyptians, for I am the Lord who heals you. Muna'y giingon sa Ginoo,
nga kanang mga diseases, mga balatian nga naa sa mga ihaptuhanon sa unang panahon, unsa man ni nga mga balatian? Ha? Atherosclerosis, heart disease, obesity, cancer, tooth decay, apil pa gyud ang tooth decay, kay bisag unsa ka isog sa tao, kung magsakit ang ipon, di ba, Kuya Arthur, kasuway ka sakit imong ipon? May wala kay sakit sa ipon, Kuya Arthur? Grabe, bisan pag unsa ka bantugan sa tao, basta mo sakit ang ipon, makahilak gyud ka. Kasuway gyud ko ana gyud nga makahilak gyud ka sa kasakit. Stress. Mao ni siya ang mga sakit. Unya ang saad sa Ginoo sa tua, dili daw niya ihatag sa tua ning mga balatiana kay siya man ang atong Ginoo. Pero nganong niabot man ni sa tua? Kay ngano man gilapas nato ang balaod sa maing panglawas. Atong balikan ang istorya ni Adan ug ni Eva. Unsa man ang ilang gikaon? Kabalo mo sa ilang gikaon? Oh, mga utanon o mga prutas. Kay mauna ang original diet sa Ginoo nga gusto para sa tua. Mauna ang iyang gisulti ni Adan o ni Eva nga pagakanon. Sa Genesis 1 verse 29, and God said, "See, I have given you every herb that yields seed, which is on the face of all the earth." Ang yatag sa Ginoo to original diet, yatag sa Ginoo sa tua, kaning mga utanon. Oh, mauna ang yatag sa Ginoo sa tua ang atong kanon. Yang ano man lagi karun nga, magkauna man lagi taog, mga karne. Kanus aman din na nagsugod nga pwede na mukhaon og mga karne. Ato nang masubay karon. Mga kaigalaan, sa balaang kasulatan, natala din na nga ang edad sa mga tao sa balaang kasulatan, muabot siya og tag 900. Kabalo ba mo, ana? Ang pinakatigulang nga tao nga nabuhi sa Biblia, si Metusela. I-record na ninyo din na, kay base mo gawas na sa quiz. Si Metusela, nag-edad siya og 969. Ang uban ng mga tao sa Bible, tag 900, 700, 600 ang edad. Apan, sa human na ang lunop ni Kunhod ang edad sa tao. Nganuman, dinha na nagsugod ang pagkaon sa unod. In Genesis 7 verse 2, kita man tingalitan na nakabalo sa istorya sa kinabuhi o sa istorya ni Noah, nga ang Ginoo magpadala og lunok, apan nag-instruction gyud ang Ginoo kang Noah nga magpasulod siya og mga animals, mga hayop. "You shall take with you 7 each of every clean animal." Limpyong animal. Pila? 7. Ako na lang po'y tubag sa akong pangutana, kay di man mo manubag. Pero nindot po nung tag manubag mo diya. Pila daw, kalimpyo? Kana ba, malipay taana, kay namati day mo. 7 kalimpyo nga, hayop. Dayon pila ang dili. Nabadire, wak man day dire, pero ang dili, duha lang sa matag matang. Ang limpyo mo'y 7. Unya mabala na to kung unsa na nga mga limpyo nga mga animals nga ato ang nga gitugot sa Ginoo nga kauno nato. Naman siya instruction unsa atong kaunon. Siguro ang uban sa inyo makaingon nga karun pa ko nakadungog ani. Apan mga kaigalaan, kini mao'y gihatag sa Ginoo nato nga instruction aron makabaton taog mayong panglawas. Deuteronomy 14:7-8. "Nevertheless, to those that chew," sa mga nagpangusap, "and chew the cud or have cloven hooves, pikas ang kuko, you shall not eat such as this, the camel," napadire pa sa swine. Unsa man ang swine? Ha? Sa picture, ang mamoy. Pasailuan mi mga higala, ha? Nga amo giningi lecture sa inyo diri kay mo, mang pud ni ang amo ang nadiskubrihan sa Biblia para makabatuntag maing panglawas. "Ang mamoy daw is unclean for you,
Nganuman, dili man pikas iyang kuko. Wala po siya nagpangusap. Mauman ang ilhanan sa Ginoo nga pwede kaunon katong apil sa pito ka mga mananap nga pwede na to kaunon. Ang saingon sa Ginoo, you shall not eat their flesh. Dili daw tamukaon. Bisan pa man sa paghikap sa patayng lawas ni ini. Mag-uulunta mi nga musulti sa inyo ani kay basin paborito ni ninyo no? Pero sumala sa study ang kanidi ay mamoy. Naa na siya'y saturated fats and cholesterol. Sa dihang ang tao ma high blood, moadto sa ospital, ningon na din ang doktor, ayaw na pagkaon og mamoy. Kay kusog taas kay na siya'y cholesterol. Ang tao nga na high blood, mutuo siya. Dili na siya mukaon kay manghadlok man siya mamatay. Kay nga naman mo manay gisulti sa balaang kasulatan. Wala mi nagtumutumo or himuhimog istorya kay akay Adventista man mo, mano musulti mo ana. Apan base sa balaang kasulatan, sa giingon sa Ginoo dire nga duna gyoy mga pagkaon nga angay nato kaunon. Dugang pa dire, ang cancer in the pig skin. Naadu cancer sa pig skin, kidneys, the lymphatic system, and other internal organs is common. Makita nun, diba, ang lamig daw kay kauno na, kay kanadong panit, kay crunchy daw kaayo. Tinuod? Tinuod ba ang lamig ng kuan ka ng iyang panit? Pero, tingali sa pagkakaroon, dili pa kayo na ninyo ma, kung ano nga, ganaangan man kay kung ano mo kaunapan. Kung sa hinahinay, kung inyo yung una-unaon nga ang Ginoo may nagsulti ana, mutuo na lang gita mga kaigsuunan. E, katulo, nga rason, pork scientific evidence, gi-istadyan gyud ni siya kung unsa gyud katinuod ang ingon sa Biblia. Ang kanidang pork products are regularly preserved with nitrates which are known to produce unsa iyang may i-produce, unsa iyang himuon. Cancer-causing compounds. Mauday na'y makancer kung magkauni ini. Ikaupat, it will contribute to numerous digestive and stomach problems. Nabitaw isa katao, ni kaunda nga nag-Adventist na to siya. Unya kay nagsaka man siya sa barko. Unya kay katong panahon na kay wala man daw siya'y makaon. Nag-ampo daw siya. Ginoo, wala mo ko'y makaon. Mukaon na lang ko ani. Kay sa mamatay ko, naman ko sa barko, naman ko sa lawod. Pagkaon niya, mga kaigalaan, pagkagabi ini sakit ug maayo ang iyang tiyan. Nga di gyud niya masabtan bisag unsa na iyahang giinom nga tambal, wala gyud na wala ang iyang sakit sa tiyan. So, makahatag daw siya og stomach problems. Tungod kay aduna kini siya'y gitawag dinha nga trichina larva. Naa ni siya'y kagaw. Mauni siya nga bisan pag inyo nang itan-aw ninyo sa Google, pangitaan ninyo kung unsa ning trichina larva, usa ni siya kakagaw nga naa sulod sa lawas sa mamoy nga bisan pa daw imong lapuan, bisan pag imong pabukalan, dili gid siya mapatay. Imagina gud ninyo kung unsa ang gikaunan ng mamoy. Diba ka ng mga pasaw? No? Mautingali nga daggan kaayo siya og. Sana ka ng salawas? Nga makadaot sa atua tungod kay sa iya pod nga gikaon. So sa Biblia na ay giingon nga 3 diets in the Bible. Unacceptable, dili gyud itugot sa Ginoo nga ipakaon. Nga nung di patugot sa Ginoo, tungod kay palangga ta sa Ginoo, dili siya gusto nga magsakita. Kay once mukaon ta ning unacceptable nga diet, posible gyud nga magsakita. Ma-cancer, ma-high blood, ma-heart attack, tungod sa cholesterol nga naa ni ini nga hayop.
naapoy gitawag nga acceptable, madawat ang giingon sa Ginoo na asay mga guidelines kung unsay atong makaon ini, then ang ideal diet. In 1 Corinthians 10 verse 38, so whether you eat or drink or whatever you do, do it all for the glory of God. Bisan unsa daw atong giinom, bisan unsa atong gikaon, ato daw dapat una-unaon nga kini atong gikaon makahatag og himaya sa Ginoo. Kung nalipay ba ang Ginoo, nagtan-aw sa atoa nga ato ni siyang gikaon. Tingali ang uban sa inyo naguol, tingali ang uban sa inyo dili mutuo, pero kini sumala sa balaang kasulatan. Tingali gusto na ninyo muundang, o mingin ba mo, adi na dahi kumukaw na na, kay naaman di ay na mga bitok, sulod na nga dili mamatay. Pero una-una ninyo nga dili ninyo kaya. Apan matod pa sa Philippians 4 verse 13. Everybody read, everyone. I can do, together read. I can do all things through Christ who strengthens me. Kung una-una ninyo nga dili ninyo makaya ang pagdili pagkaon sa pagkaon nga wala gitugot sa Ginoo, ang saad sa Ginoo nga mahimo nato ang tanang butang kung ang Ginoo magatabang nato. The things which are impossible with men are possible with God. Una-una, di na ko nakaya, oy. Pero kung kita na igugma sa Ginoo, kung unsa yung gisugo sa tua, ato gina siyang pagatumanon. Kabalo ba mo nga, kung atong tumanon ang gisugo sa Ginoo sa tua, makabaton ta og maayong panglawas. Kaning lecture sa kaning health, gusto gid kayo ko ani nga mo share. Kaya nga naman, kung atua lang bitong atimanon ang atong lawas, makasave ta og kwarta, nga dili ta sig palit og tambal, dili ta sig palit og maintenance, kay nga numan, gituma nato ang balaod sa mga panglawas. Sa among pamilya, wala minaanad nga magsigig inom og tambal, nga mag-adto sa hospital. Tungod kay, ang akong tatay, nag-edad siya og 78 years old, wala gid siya na hospital. Basig mo ingon mo nga, ah, wala man to siya'y sakit. No! Daghan siya'y sakit, na siya'y sakit sa kasing-kasing, high blood siya, hubakon siya, rayumahon siya. Pero, maayo rag yun, pinaagi sa pagkaon, nga gitugot sa Ginoo, ilabi na ni mga prutas o gulay. Maintain lang yun. Pag magsakit mi, mga kaigsunan, mga kagalaan, pangutan una mo ning 8 doctors. Gusto mo makabalo, kinsa ngalan sa 8 doctors? Ngayon sa day ni siya, waman sila na itong hospital, nga nung naman sila 8 doctors. Timanin yun eh. Ang una nga pangalan is N. Ang sama na si N, mauna siyang gitawag nga nutrisyon. Sa nutrisyon, ang atong gikaon. Muna siya si doctor number 1. Doctor number 2, si exercise. Nag-exercise na ba mo? Uy, wala pa. Exercise, good. Labi pa akong magkaon. Take a walk. Hinumdumi, good na. Si doctor number 3. Kabalo mo kaysa si doctor number 3? Water. Tubig. Kaon. Ay, inom. Pila ka. Tubig ang kailangan. 8. Lepilo karon. Labaw pa sa 8. Nga naman, init kayong panahon. Okay. S. Unsa si S? Sunlight. Unsa ganitong sunlight? Miracle drug. Sunod, ikalima nga, doktor, air, gabi-i, air. Gawas sa nga ginhawa tagtarong, apilan po natog pag-ampo. Dayon ang R, ika, unom nga doktor, rest. Dapat kita mupahulay, dili ta sige trabaho, mupahulay punta. Dapat we should set aside a day in every week nga mupahulay ta. Sumala sa itong nahibalaan, nga ang Ginoo nagatag nato og panahon sa pagpahulay. Ang katapusan, mauning gitawag og trust in God. Pila kabuk doctors? 8 kabuk doctors nga maghatag nato og maayong panglawas. Kung ato ning i-maintain, kung ato ning tumanon, makabaton ta og maayong panglawas. Ang atong kinabuhi, vibrant! Vibrant life seminar ang atong gihimo diri. Ang Ginoo magpanalangin ka nato nining kagabion.
Maying gabi, seminarians. Okay, karon nga panahon, dali ta sa atong quiz. So, ready na ba ta sa atong papel o ball pen? Okay, so kung sa itong walay mga ball pen, mag-share-share na lang ta, no? Okay. Ayaw mo kalimot sa pagsulat sa inyong pangalan para ma-record ang inyong score. Okay. Ang atong answer, tama o mali. So, dali lang kayo ang atong question karon. Okay, number one. Oh, sige, maminaw mo tarong ha, kay wala pa sa screen ang ato ang question. Number one, ang hangin, usa ka libre nga gihatag sa Dios alang sa tanang tao. Tama o mali? O hilom lang, ayaw isulti ang answer, isulat ang answer. Okay. Number two, ang pagtanom og punuan diha sa atong mga panimalay makahatag og kadaot. Ang pagtanom og punuan diha sa atong panimalay makahatag og kadaot. Number three, sama sa hangin ang pag-ampo mao ang gininhawa sa atong kalag. Sama sa hangin ang pag-ampo mao ang gininhawa sa atong kalag. Number four, ayaw mo pag-una para magsabay ta. Number four, ang ikaupat nga sugo mao ang hinumdumi ang adlaw nga igpapahulay og balaanak kini. So tama ba ni nga kasuguan, ikaupat ba ni? Ang ikaupat nga sugo, mao ang hinumdumi ang adlaw nga igpapahulay ug balaana kini. Number five, ang adlaw nga igpapahulay alang lang sa mga Hudiyo. Ang adlaw nga igpapahulay alang lang sa mga Hudiyo. Number six, ang ilhanan o selyo sa Ginoo sa iyang katawhan mao ang pagbantay sa adlaw nga igpapahulay. Ang ilhanan o selyo sa Ginoo sa iyang katawhan mao ang pagbantay sa adlaw nga igpapahulay. Number seven, human sa pagbuhat sa Dios sa kalibutan, mipahulay siya sa ikaunom kaadlaw. Human sa pagbuhat sa Dios sa kalibutan, mipahulay siya sa ikaunom kaadlaw. Number eight, last number, kailangan ninyo musulat og answer. Dili, tama o mali ang answer. Unsa ang tulo ka butang nga gihimo ang Dios sa adlaw nga igpapahulay? Unsa iyang gihimo aning adlawa? Tulo ka butang nga gihimo sa Dios niining adlawa. So kung naminaw mo kang pastor gabi, maka-answer mo. Tulo ka butang, isulat gyud. Walay choices, dili tama o mali. Okay, kung human na ta, atong ipasa. Dili magsunduganay. No coaching. Okay, ipasa na nato ang papel. Kay ipasa ninyo sa front. Daghang salamat.
damgong kangit-ngit. Start na. Hello, testing mic. Mayong gabi, nausap, mga higala, mga igsoon. Thank you so much sa itong ngayang people sa nindot nga minsay sa awit. O karon nga gabi, naanata sa last two nights sa ato nga Vibrant Life Seminar. So, thank you so much sa inyohang pagtambong ugma sa gabi and tomorrow and Saturday morning, amo mong gi-invite. Kaya naghisgot man ta sa adlaw ng ipapahulay na Sabado. Invite mo nga manimba ta karong Sabado. No? To remember the fourth commandment. Nga remember the Sabbath day to keep it holy. Okay? So, mag-separate lang tarong Sabado dito sa aircon B room. No? And tonight, we're going to study the topic entitled Locating the True Church. Uy, ang pagtultol, hain karon ang matuod nga iglesia. Uy, tistingan natog locate mga kaigsunan, tistingan natog tultol sa kadaghang lain-lain nga mga reliyon karon,
asa kahagyud ang tinuod niya iglesia. Ato karong subayon, pinasikad sa balaang kasulatan, mga kaigsunan, nalibog ka ba? Asa karon ang matuod niya iglesia? Ha? Libog, no? Okay, daghan kay gawali, murag tinuod. Puro gaangkon nga tinuod. Oh, yung uban, hangtod nga uban, makita na dyan mo, pinagis lang bunga. You see? Oh, mga wala na ang uban. You see? So asa man di ay ang matuod nga iglesia. Ato karong subayon, unsay gisgutan sa balaang kasulatan, mga kaigsunan. According to 1 Corinthians, 1 Corinto 3, versikulo 11, kay walay laing patukuranan ngay gabutang ni bisan kinsa nga dugang sa nahamutang na nga mao si Jesucristo. Walay laing patukuranan, walay laing basihan, walay laing pundasyon nga nahamutang na undili si Kristo Jesus. Siya ang ato ang sumbanan, siya ang patukuranan. He is the foundation. Nga angay natong sundon, angay natong subayon, unsa kaha ang mga gawi ni Ginoong Hesus, unsa kaha ang iyahang mga binuhatan, unsa kaha ang adlaw ngayang gisimba. Oh, mao nay ato ang bantayan, mga kaigsunan. Aday example, dapat di ay nakabasi kang Kristo Hesus. Nga naman, kay Jesucristo nagatudlo sa pagbantay sa igpapahulay kung Sabado. Uy, gatudlo si Ginoong Hesus nga mupahulay ta adlawng Sabado. Gihatag niya sa Ten Commandments, remember the Sabbath day to keep it holy. And Luke chapter 4 verse 12, nga nabatasan niya tua sinaguga nagwali adlawng Sabado. Uy, si Jesus Christ Sabadista di ay. Ang atong unang ginikanan in the book of Genesis chapter 2, ang atong unang ginikanan Sabadista di ay. Ang atong Dios after creation mipahulay sa ikapito kaadlaw, human ya natapos sa unom kaadlaw ang kalibutan, mipahulay sa kapito. Uy, Sabadista gyapon di ay ang Dios. You see? Kay ikapito kaadlaw mao kana ang adlaw nga Sabado. Yes, brothers and sisters, si Kristo nagtudlo sa pagpahulay, pagbantay sa adlaw nga Sabado. And that's why ang mga Hudiyo until today, walay usa sa mga Hudiyo, gasimbag Domingo, gapabilin sila, gasunod, gatamod sa balaod ni Moses, nga Sabado ang gitudlo sa Dios, nga hinumduman ang pagbalaan niini, ang adlawng ikapito. Mauday na nga inahanglan ng tinuod nga iglesia nagbantay sa adlaw nga Sabado. And also, ang tinuod nga iglesia nagsubay usab that there are three diets in the Bible. Gitudlo ka ganina nga dunay tulo ka klase nga mga pagkaon, acceptable, unacceptable, doon na day unacceptable, dili madawat, pikas ang kuko, wala nagapangusap, mahugaw kinialang kaninyo, Deuteronomy 14:7-8, nga ang mamoy, pikas ang kuko, wala nagapangusap, mahugaw. Hugaw yun ay, kaya bisan sa nature, sa baboy, tanaw nimo ang kinaon, pasaw. No? Magkakaon kag pasaw, dili, diritso ka landing hospital. You see? Naay day sakit nga, naay bitok nga trichina larva. Nga di mamatay, bisay mo ang pakuluan. Di mamatay, bisay mo ang freezer. You see? Mauna nga hugaw day ni. Mauna mag-high blood na gani ka, maglipong-lipong na gani ka, kung si tambag sa doktor. Ayaw pagkaog mamoy. Kayang mamoy, taas kay cholesterol. You see? So mauna, na ay acceptable diet, na ay ideal diet. You see? Wa ba mo nahibulong nga anong ideal ni? Ang fruits and vegetables, mga veggies, nga anong ideal? Panahon sa COVID-19, unsay girecommend sa mga doktor, sa gobyerno, sa health professors, ang atong mga experts, wala pa'y na-discover nga vaccine sa COVID-19. Ang ilang gi
kanuna i-advertise nga kailangan nating kumain ng prutas at gulay. Ha? To boost our immune system. You see? Why? They already knew it that the ideal diet is fruits and veggies. You see? Mao day na ideal para mulig-on ka. Mao nang markag 100 kasagaran sa ilang mga testimony nganong muabot sila sobra sa gatos kay ang ilang pagkaon prutas ug gulay. Gulay gadi pagyud minantikaan. Kadi sila ganahag mantika. You see? Oh, mao nay mga pagkaon mo na tuma ginikanan sa aka sa una, healthy and strong at mga ginikanan sa una kay magbaklay-baklay ra, prisko kay prutas ug gulay sa bukid. Karon yan ay McDonald's, Jollibee, no? Oh, Greenwich, uban pa. Uy, mga pagkaon nga sumala sa survey, mo accelerate sa atong mga cancer cells. You see? Unay bantayan nato mga kaigsunan. And according to the Bible, 1:17:17, balaanon mo sila sa kamatuuran, ang imong pulong mao ang kamatuuran. Wow! Nagingon si San Juan nga ang pulong sa Dios kining Santa Biblia, ang balaang kasulatan, ang Sagrada Escritura, mao day kini ang kamatuuran. Hmm? Di day tamutuo atong kung sugay sa Facebook karon, ha? Debunker. Hmm, naay kwan nga kasa may atong tuhan ang Bible, ang simbahan. You see, i-priority niyang simbahan, ang dakong simbahan. Dili na hinun i-priority ang Bible nga nag-ingon man ang pulong sa Dios, ang imong pulong mao ang kamatuuran. Uy, waday nagabasi sa simbahan nga unsa nakakadugay kundili nagabasi sa Santa Biblia. You see? According to John 17:17, ang kamatuuran naa sa pulong sa Dios, naa sa balaang kasulatan. You see? And according to Isaiah 8:20, ngadto sa kasuguan ug sa pagpamatud, kung sila dili managsulti sumala ni mga pulunga sa pagkamatuod, walay kabuntagon alang kanila. Uy, mag-praise the Lord, praise the Lord ka. Unya, wala ka nagabantay sa kasuguan. Unsa daw? Kung dili daw ka magasulti sa kasuguan, sumala ni mga pulunga sa pagkamatuod, walay kabuntagon. Uy, ngit-ngit kayo galay suon. Ang pagtulunan nga wala nagahisgot sa kasuguan sa Dios. Nga naman, that is the moral law, balaod moral nga kinahanglan atong sundon kay malipay ang Dios kung kita dili mangawat, kung kita dili manapaw, kung dili kita dili magpatay, dili magbakak, dili maibog sa bisang unsa naa sa atong isigkatao. You see? O importante higala igsuon nga ang kasuguan sa Dios ato day tumanon kay ang kaaway sa Dios gusto niya nga ikaw mupatay, ikaw manapaw, ikaw mamakak, ikaw maibog bisang unsa na sa mga sigataw. See? Mao na nga importante ang kasuguan. Ang iglesia nga tinuod nagasubay sa Santa Biblia, ang iglesia nga tinuod nga naa ang kamatuoran gibasi sa Sagrada Escritura, ang tinuod nga iglesia nagabantay sa adlaw Sabado, ang tinuod nga iglesia nagatuman sa napulo kasugo according to Isaiah 8:20. Gawas pagyud niya nay gala igsuon panahon sa Dark Ages 1400s. You see, mao ni mga dagan sa panahon nga sa man sa Dark Ages. Imagine mo na from 538 to 1798 gitawag og Dark Ages. Mangitngit nga katuigan. Nga namang mangitngit man ang kangitngit nagsimbolo sa dautan ng mga buhat. You see, kay nga naman ni adtong panahon na
walay Bible ang mga tao magbasi sa mga tradisyon kung unsay sugo sa emperor, unsay sugo sa hari, ang mga hari gikan sa 53 to 1798 gitawag the Dark Ages. Kayo na puro ra tradisyon gisunod, ang Bible giset aside, gis reject nilang Bible ni atong higayuna, gisunog ang Biblia. You see, mao nang nahitabo sa Dark Ages. Apan, adunay mga katauhan ng Diyos, the Waldenses, mga Waldesians, nga tua, gatago sa mga bukid. Kaya nga naman, gibasa nila ang Biblia, giamuma nila ang Biblia, giatima nila ang Bible, gimemorize nila ang Bible. Maunay mga Waldenses, mga kaigsunan. Ang tunidagan ng panahon, si John Hus, nagwali about obedience. Ginahanglan magmatinumanon ta. Si Martin Luther, nagwali about grace, gracia. Nga naay si Kristo, nagpakamatay sa krus. Kahatag na to gracia. Si John Calvin, naghisgot about growth. Ang mga Anabaptist, sa baptism. Ang Wesleyan, nagwali about holiness. Ang si Miller, William Miller, about second coming. You see? Step by step, mga kaigsunan, nakitaan ang kahayag sa kamatuoran. And then, sa 1800, may gawas ang Advent Movement nga nakakuha sa kamatuoran sa balaang kasulatan about the Sabbath, about the state of the dead, about the health reform. Mauna ang rin, dining panahuna, ang Seventh-day Adventist na mugna igala igsuon nga nalangkob kining tanan nga mga importante nga pagtulunan sa balaang kasulatan, and that is only found in the Seventh-day Adventist Church, that the Seventh-day Adventist Church believe that the Bible is true, that we need to obey, that there is grace, tanan nga gisgutan sa balaang kasulatan. Ang inungda ng Seventh-day Adventist nganong ang logo Open Bible, because it signify that we accept the totality of the Bible. Wa tay gitagutaguan, tanan yagyag nato kung unsa ang balaang kasulatan. Mao na nga kung daw natay mabautismuhan na ay mamembro Seventh-day Adventist, tagaag Biblia, dili kay ang pastor lang, kun dili ang matag membro mubasa sa Biblia aron motubo, aron makabalo sa dalan sa kaluwasan. You see? Mao na higala igsuon nga importante masabta nato ang kasaysayan. Ang kasaysayan naghisgot, minahal mo kay galaan, sa Pinadayag, Kapitulo 12, Versikulo 6. Ug ang babae, may kalagiw nga dito sa kamingawan. Dito siya, may usa kadapit niya giandam sa Diyos. Aron nga pagatilugan siya dito sa usa kalibo, duha kagatos o kanuman kaadlaw. Within 1,260 days, igala igsoon, 1,260 days. And then, sa prophecy, ang 1,260 days is equivalent to 1,260 years. According to Ezekiel, si Ezekiel naghisgot sa 4 size ang tagsa-tagsa kaadlaw alang sa usa ka tuig. Ako nagatudlo ni ana kanimo. Kaya ang Book of Revelation is not literal, more on symbols. Dunay mga kahulugan. Mao na nga ang 1,260 days is equivalent to 1,260 years according to Ezekiel. Kaya usa ka adlaw, usa ka tuig, mao nay tudlo sa Dios if we talk about prophecy. You see? Mao hinungdan nga kung imong i-compute ang 538 to 1798, a total kana nga mga tuig, mikabat na siya sa 1,260 years. You see? Imong makita how accurate ang Bible, mga kaigsunan. Masabta nato nga ang Biblia, pwerte di ay ka-accurate ang kasaysayan, ang history, ug ang Bible. Nag-harmony ang malabalaang kasulatan ug ang history, mga kaigsunan. Kung unsay gisulti sa balaang kasulatan, ni haum sa history, sa dagan, sa kalibutan, mga kaigsunan. Nga naman, according to Revelation, ubog na, Pinadayag, 12:17, ug ang dragon na puno sa kaligot-got batok sa babae, ug miyados magpagigubat batok sa uban sa iyang kaliwat, nga nagabantay sa mga sugo sa Dios, ug nagabaton sa pagpamatuo ni Jesus. Ang gikaligot-gotan sa dragon, kining dragon, o si Satanas,
maodiay kadtong mga kaliwat sa babae nga nagabantay sa mga sugo sa Dios. Suko kayang yawa sa mga tao mo bantay sa sugo kay gusto sa yawa nga pagpatay, pangawat, ah, panapaw, pagkuan mo'y gusto sa yawa. You see? O nang masuko siya kung dunay mga nagabantay sa sugo sa Dios, inungdan nga rin dunay nahitabo nga persecution. Paglutos kaniadto higala igsoon panahon sa mga Roman soldiers, the Roman Empire, perting kusuga sa Roman Empire mga kaigsoonan nga ang makatauhan sa Dios nga nahigugma sa pagbasa sa pulong sa Dios sa Holy Bible, mga ratol sila. Kaya na ay manuktok ang mga Roman soldiers. Sabal mo, na ay Bible diha. Ato na sunugon, ato na imbarguhon. Bawal. Illegal ang mga Christian kaniadto igala igsoon. Dili pwede, pareha karon magwaliwali ta. Sa una, priso ka. Tingkagol ka sa prisuhan. Pwede ka lutoson, patyon. Illegal ang mga Christian kaniadto. Karon ang mga illegal karon kanang mga sabungiro kanang magkuan diha. No, mga illegal walay mga permit, mo na mga illegal. You see? Pandakpo na. Sa una Christian dakpon. You see? Mao na ang mga Christian sa una mga ratol. Uy, naanas la. Mao na delikado kay higala igsuon, the dark ages, ang mangitngit nga katuigan nga dili lamang kana nahitabo ang mga early Christians kaniadto gipangsunog nga buhi, gilansang sa krus. Kanang Kristo nga inyo gituhuan na gilansang na sa krus, dilansang pud mo, sunogon pa gyud o ang uban gipakaon sa mga liyon. Mga liyon nga way kaon-kaon perti niwanga gipagutom gyud maayo para mukaon og flesh sa tao, unod sa tao. Grabe no? Maunay na itabo sa mga Christians kaniadto, gipang patay. Kay dark ages, ang mangitngit ng mga katuigan, inungdan ng kasaysayan, nagatudlo from 538 to 1798. This is what we call the dark ages. 1260 years nga giingon sa Revelation nga ang babae gitilugan ug mikalagiw ngadto sa kamingawan. Ngano ni kalagiw kay gipersecute ang mga katauhan sa Dios nining panahuna sulod sa 1260 years. Di ba na itabog yun? Sumala sa history ang ang gisgutan sa Daniel at Revelation 12:17. Nahitabog yun. Mao nang after 1798, human sa Dark Ages. Ginapriso ang Pope, no? Kaniadto, gipriso ni General Bertier, si Pope Pius. See? Mao nang nahimong nawala ang maong Dark Ages, mga kaigsunan. And after 1798, so sa sunod na, after 2 years, 1800 na! Sa 1800, igala igsoon, mitumaw ang nahibilin nga iglesia. The remnant church, ang salin nga iglesia. Nga ang salin nga iglesia, nga migawa sa 1800, kinahanglan, identical sa early church kaniadto. No? Sa Bible times kaniadto, makatauhan nga gabantay sa sugo sa Dios. Makatauhan nga nagsunod usab sa adlaw nga Sabado. Ug walay lain, 1844, migawas ang Remnant Church, the Seventh-day Adventist Church. You see? Mao na igala igsuon nga identical, mao kag identical pareha sa early Christian kaniadto, la Apostol Pablo, Apostol Pedro, la Bernabe, nga nagsimba adlaw nga Sabado. O walay lain nga pundok igala igsuon nga 1800 nga mitumaw ang nahibilin nga iglesia. Nganong nahibilin? Naisalin sa lutos sa Dark Ages. Nga nagabantay usab sa sugo sa Dios. Nga until today gabantay gihapon sa sugo sa Ginoo ang Seventh-day Adventist Church. And I'm happy that I am a part of this church. Na ako sa una igsoon sa dakong simbahan. No? Karong sa bando, mani ko ninyo. Kaya akong isa-isa ninyo, naunsa ang pagkakonverter na ako sa Seventh-day Adventist. Na mat-an ako kahayag ang dakong simbahan.
Ubani ko ninyo karong Sabado. Ngano nga nauyon ko aning Seventh-day Adventist Church. Kay mauday ni ang naisulat sa balaang kasulatan, mauday ni katumanan sa propesiya sa Santa Biblia. You see? And also, gikan sa 1798, ang nahibilin nga iglesia, mubantay sa mga kasuguan sa Dios ug nagabaton sa pagpamatuod ni Jesus. Yes, sa writings ni Mrs. White, sa balaang kasulatan, ginahanglan mo bantay sa sugo ang naibilin ng iglesia igsuon, mao ang Seventh-day Adventist Church. And according to this book, kini ha, gikot na to ni, quotation ni, gikan sa ilang libro, dili ni atong libro, dili ta mapaul ani kay atong gikot sa ilahag yun, dokumentado. According to St. Catherine Catholic Church Centennial, May 21, 1995. But from the church's sense of its own power, people who think that the scriptures should be the sole authority should logically become Seventh-day Adventist. Unsa daw igalay suon sa ilang basahon, niini nga basahon, nga nagisgot sila kung ang Biblia mao lamang bugtong otoridad, then ikaw sigurado gayud nga mahimo nga Seventh-day Adventist and keep Saturday holy. Wow! Naka-recommend ay sila nga kung ang Biblia mao'y basihan, kung ang Biblia mao gyoy otoridad, then mahimo ka nga Seventh-day Adventist. Uy, praise the Lord that I am in the right track. Praise the Lord that we are in this meeting tonight nga maka matata, nga maka baluta sa kamatuuran. Pasaylo ami higala igsuon kung nakuratan man ta karon sa ato nga mga nadungog, apan amo lamang giyagyag kaninyo ang kamatuuran, pinasikad sa balaang kasulatan, pinasikad sa mga writings, sa mga reference nga ato karong nabatnan. You see? Mauday ni nga ang Seventh-day Adventist, maudi ay ang katauhan nga insakto kung ibasi sa balaang kasulatan. You see? Sa question box pages 254-255. Wala ta nag-ato-ato lang ha. Dili ni fake news. Naagyud tay document. Quoted yun eh sa mga reference. Si Priest Conway. Nag-ingon si Priest Conway. Question and answer. If the Bible is the only guide for the Christian, then the Seventh-day Adventist is right in observing the Saturday with the Jews. Uy! Miingon si Priest Conway nga kung ang Bible mao lamang atong bugtong giya sa mga Kristohanon, then the Seventh-day Adventist is right. Wala, miingon si Priest Conway, is wrong. Wala si miingon nga sayop ang Seventh-day Adventist. But niingon si Conway, the Seventh-day Adventist, imagine mo na, imugyong gi-proclaim, imugyong gi-litra por litra, pag-specify yun ni mo, ng Seventh-day Adventist is right. Wala siya miingon is wrong. We praise the Lord, higala, igsoon. Dili kita, mo'y nag-ingon ni ini, no? Na ay referensya, nagtudlo nga diin ang Seventh-day Adventist is right. Mao na nga ang Biblia higala igsuon. Gatudlo nato nga ang Biblia mao ang kamatuoran, ang imong pulong kamatuoran matud pa ni Juan. Ug ngadto sa kasuguan pagpamatuod. You see? Kinahanglan nga atong masabtan ini kagabhion higala igsuon. Amo mong gipahibalo, giwali ang mayong balita sa buong kalibutan that this church is the true church. Kay bisan ang uban ng mga pundok nagatuo sila that the Seventh-day Adventist is right in observing the Saturday with the Jews. Wow! Yes, brothers and sisters, muna di na ta magduwa-duha, di na ta mag-una-una paglahi. Inahanglan ko ako na ito ang walog sa pagduwa-duha.
that the Seventh-day Adventist mauni ang kamaturan o nang akong amahan ingon nga ay tama man day, nama day sa Biblia ni mabasa man day nga Sabado, mabasa man day nga baboy hugaw, daon sa pailanganan ako kung akong gibarugan na sunog, di ba kumugawas? Di na ako na malimtan sa kong amahan mga kaigsunan. Kay na-Adventista ko, second year high school na ko, batan-o na ko na-Adventista. Nagkuha kong theology, 2 years pa ko nga-Adventist. Nangingon ako mga senior, oy, bag-o ba rin ka na-Adventist? Nga nung nag-pastor man ka? Umaw'y dikta sa balang espiritu nga mag-pastor ko, armutabang ko pagwalis ng maturan. Yes, brothers and sisters, mo nang every crusade, di na ako'y kaulaw pagsangyaw sa may balita tungod kay maukini, kamatuuran nga atong nakaplagan na ata sa husto nga dalan. Mao na nga ato gayod subayo ni Galay Ikson, ang dalan nga kanaa sa kamatuuran, ang dalan paingon sa kinabuhing dayon. Adu according to John 1:16, og ako adunay uban nga mga karniro nga wala nining turila nga kinahanglan usab nga ako silang pagadadun og sila may mong usa ka panon usa ka magbalantay. Yes, mga seminarian, si Gala Igsuon nagingon ang pulong sa Dios nga duna pa siya'y uban nga mga karniro nga wala nining turila. Wala pa sa Seventh-day Adventist Church. Wala pa nakabalo, nakabangga sa kamatuuran, sa adlaw nga Sabado, nga mauday gisugo sa Dios. Nangay nato siyang simbahon balaanon. Mauna nga, kinahanglan nga ako silang pagadadun. Yes, God is calling us, brothers and sisters. God is calling you, karon nga gabi, nganong naka? Tungod kay gitawag ka sa Dios nga makapatalinghog sa bulawano niya mga pulong sa Santa Biblia. Mao nang gusto sa Dios nga usa lang ka panun, usa ka magbalantay. Yes, brothers and sisters, unsa kaha ang imong tubag karon nga kagabion? Pinadayag 18 bersikulo 4, gumula kamo kaniya katawhan ko aron dili kamo makaambit sa iyang mga sala ug aron dili kamo makadawat sa iyang hampak. Yes, brothers and sisters, nag-abiso na daan the last book of the Bible, the book of Revelation, chapter 18 verse 4, nagpahimangno na daan ang pulong sa Dios. Nga mugawa na ta. Mubalhin ta aning husto nga dalan, mga kaigsunan. Mubalhin ta aning husto nga turil. Si Brother Roger, dili na, dili po na Adventist kani adto. Pastor po na sa lahi nga relihiyon. Sa diyang nakabalo sa kamatuoran, ni padamgong ang Sabado mo'y tinood, Brother Roger. Mi anhi dinhi. O ni Simba kay gipakitaan siya pananaon nga Sabado tinuon. You see? Si Brother Lulong Pacheco, ato na mga Bible workers, gipang tawag sa Dios. Gikan sa lain nga mga pundok o nakabalo sa kamatuuran nga ang Sabado maugyud ang tinuod nga gisugo sa Dios. Yes, brothers and sisters, karon mga kauban ako nga mga Bible workers. Yes. Ang Ginoo nagtawag kanimo karon nga gabi, gusto niya nga dili kita makaambit sa sala sa uban. Gusto sa Dios nga dili na kita magpakasala. Kay ang ikaupat nga sugo, remember the Sabbath day. Kung di nimo na tumanon din, makasala ta. Kung magpalingog-lingog ta, that God commanded us to keep the Sabbath all holy, unya dili tamutuman, then makasala ta. Mao nang gusto sa Dios, guwa mga katauhan ko. Aron dili mo makaambit sa iyang hampak, makaambit sa iyang mga sala. Unsa kay mtubag karon ka bio ni Gala Igson? Yes. Kaingon ba kata, yes Lord? Karon hayagan ko, pinagi sa gahom sa balang espiritu, as clear as crystal, nga din, musubay ko sa husto nga dalan. Gitawag ko nimo, niini nga iglesia,
aron imong mga katauhan, usara ka turil, usara ka panun, usara ka magbalantay. Yes, brothers and sisters, choose you this day. Pili tay galay igsoon kang Hesus bata, John 14:6, nangyon, ako mong dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Yes, si Jesus Christ mong dalan, He is the way, the truth, and the life. Dawatas ginong Hesus karon gagabio ni galay igsoon, si Kristo nga nagatudlo may tungod sa adlaw nga Sabado, adlaw nga balaan. Si Kristo nga tudlo may tungod sa mga pagkaon nga dunay unacceptable diet na ay acceptable diet, na ay ideal diet. Si Kristo nga nagatudlo kanato nga ang pulong sa Dios mo ang kamatuoran, ang balaan kasulatan mo ang kamatuoran. Unsay nasulat sa balaan kasulatan, kinahanglan atong sundon. Yes, brothers and sisters, according to Mark 16:16, ang mutuo mapabautismo maluwas, apan ang dili mutuo pagahukman sa sila. No? Ato bang gituhuan ni galay igsoon that the true church is this church, the Seventh Day Adventist, kay sa pangalan palang daan pagingon nga 6 days thou shalt labor and on the seventh day is holy. Mao nang seventh day sa pangalan palang daan, seventh day gatudlo na nga mao ni mga katauhan sa Dios nga gatuman yud sa ikapito ka adlaw. Mao din ni mga seventh day Adventist, mga katauhan nga nagpaabot usab sa pagbalik ni Ginoong Hesus. Yes, brothers and sisters, ato karong giyagyag kaninyo unsao nato paglocate sa tinuod nga iglesia. Ang tinuod nga iglesia, makatauhan dayay nga nagabantay sa sugo sa Dios. Gusto ka ba nga maluwas galay igsoon? God is calling us. Ang mutuo mapabautismo maluwas, apan dili mutuo pagahukman sa silo. Gusto sa Dios galay igsoon nga dito ta sa langit magreunion. Gusto sa Dios nga ang dito sa langit makatauhan nga matinumanon sa iya mga kasuguan, makatauhan nga dili supakiro, makatauhan nga buutan, makatauhan nga matinumanon. Mao nang ingon ni Ginoong Hesus, well done thy good and faithful servant, enter thou into thy kingdom. Pila ka kanato karong kagabion mingon, yes Lord, nakasabot ko sa imong mensahe, nakasabot ko nga di na Sabado mo ra itinuod. Palihog tindo gigalay igsoon, kung gibati nimo na sabta nimo karong kagabion ang mensahe sa Dios, nga gitawag ka sa Dios karong kagabion, please stand. Tindog igsalay igsoon, salamat. Thank you brother. Thank you sister. Nga nasabta nato ang kamaturan, nasabta nato nga ang tinuod nga iglesia, mga katauhan ini nga gilutos kani adto kay maoy naa sa propesiya o ang salin. Nganong salin? Gamay na lang ng salin, mga kaigsunan. Tama, giingon ni Ginoong Hesus. Ngaagi mo sa sigpit nga dalan, hiktin, lisod. Apan padulong sa kinabuhi, jutay ra ang nakatultul agi ni ini. And that's why God is calling you and me. Tonight, nasubay ta sa sigpit nga dalan. Jutay ra nakatultul agi ni ini, ayaw agi sa sangkad lapad nga dalan, apan padulong sa kalaglagan, subay sa sigpit nga dalan, jutay ra ang nakatultul agi ni ini. Praise God nga usata sa mga jutay nga nakabalo ni ini nga kamaturan. Salamat igalay igsoon sa iyong pagtindog. Ugma sa gabi ubani ko ninyo, the entrance of the church, unsa man ang entrance of the church. Ato nang subayon ugma sa gabi. Magampo ta. Amahan nga langit nun, salamat o Dios sa imong mga pulong among napatalinghugan karon nga gabion. Nagatudlo ka namo sa pagsubay, sa pagtultul sa husto nga dalan. Gamong ikalipay ang kamatuoran, ngambala ang kasulatan, wala maglilong ka namo. Napadayag ang kamatuoran sumala sa propesiya nga dunay salin nga iglesia nga mutumaw karon kauliang mga adlaw ug mao kini ang Seventh-day Adventist Church.
Kung samtang kami magabulag-bulag o Diyos, panalangin yung mata ko sa nagabarug karun, nga ang grasya panalangin mo batnan, ay, awasi kami sa mga pagduha-duha, nga ang kaaway dili makahimo sa paghasol ka na mo, magapabilin kami, nga magasunod sa mga kamanduan, magatuman sa mga pagbulutan. Kinintan namong gilumang madawat sa ngalan ni Jesus manluluwas. Amen. Dagang salamat, Pastor Arnold Valliarzi, sa matahum nga mensahe karong gabi una. Sa di pata magto sa ato ang closing song, among ginapasalamatan ang mga seminarians karong gabi una sa pag-attend. Unta, balik gihapon ta ugmang gabi. Same time, alas 7 magsugod. Kaya nakita, no, ang mensahe karong gabi una nga nindot kayo atong sundo, no? Nga unta, madugangan pa ato mga seminarian ugma sa gabi, no? So in behalf sa membro o opisyali sa Central Church, among gina pasalamatan na matagusa gikan sa ato mga participants ngadto sa ato mga seminarians na nakijoin sa atong Vibrant Life Seminar. So kung natak na, hatag na itong panahon sa atong chorister alang sa closing song and closing prayer ni Brother Dennis Ambato. We will sing our theme song, Kon si Jesus Kauban Ko, for closing song. Gangyo ang tanan sa pagtindog. Akong giyangyo ang katilingban sa pagduko sa itong mga ulo, alas pag-ampo. O Diyos nga labing balaan, amahan na mo nga gamhanan o maluluyon. Ikaw among gidayeg o salamatan nining taknaa tungod sa imang gugma nga nagapakita ka na mo. Diin ikaw nagaamuma ka na mo, gilikay mo kami sa disgrasya sa mga katalagman o sa mga balatian. Labi na o Diyos na nga pribilehyo nga diin, anak kami mga bisita nga diin, nagapadayon sa maong pagtambong ni ining seminar. Inaot amahan nga panalanginan ni mo ang mga mensahe nga ilahang nga nadungog karon kini maka baton og luna silang tagsak-tagsak mga kasing-kasing. O sila makasabot ni amahan o mahinangpon silang mudawat kani maingon nga manluluwas. Palihog o Diyos, bani sila sa kanunay, pinagis yung bulang espiritu, nga diin. Bat na nila kanunay may panlawas,
Ug ilikay sila sa tanang matang sa blatian, disgrasya katalagman, nga makaabot sila silang tagsa-tagsa kapuloyanan nga walay makakulian nga diin. Ug mapuhon makabalik sila diri uban sa kadasig ug kamalipa pagkamalipayon nga diin. May nangup sila o Diyos pagpaminaw sa iyong mga pulong. Panalangin ni si Pastor nga diin nga pangulo ni mao nga crusade uban sa mga liman o sa mga opisyales nga nagapaluyon nini kanamong tanan o Diyos. Naot amahan imuhang gugma kaluwis sa kanunay mga among mabati kanunay o bulag-bulaga kami sa iyong grasya kaluwis panalangin pasailuwa kami sa iyong masala. Kini among itunol sa ngalan ni Jesu Kristo ang umunang luwas. Amen.